Isang bala ka lang, patay ka na. Bakit mo dinalawa? Sinisiguro ko lang. Okay, Sergeant Sarmina. Yes, Sarge. Kinahanglan mapuksa na to. Ang mga eskalera, tungod kay sila. Ang babag sa itong mga plano. Ikaw bahala sa snipe. You need to cover me. Understood? Sir, yes, sir. Let's move out. Okay mga kakusa, karon ang adlaw sa pagbuksa sa mga kalaban. Aron makabalos na nila. Kay sila ang nagpatay sa itong mga kauban. Understood? Yes, boss! Kailangan mag-igmata. Kaya dili basta-basta ang atong mga kalaban. Tungod ka mga scout ranger na sila. Boss, nakaredy may perminti. Handa may mukha og bala. Boss, para sa itong mga kauban nga namatay, ang dami mamatay. Very good. Muna akong ganahan nga ipaglaban ang atong kausa. Nakita mo sila? Copy, Sarge. Okay, cover me. Boss, dalaga sa itong kauban. Pagkarating niya. Sige, boss. Akong lipotol. Sige, sige. Ako po dali. Wala na kay kadaganan. Butlig tiil. Ilagas ni mo akong kauban. Ibutang ang imong kusil para di mabuak ang imong ulo. Isang bala ka lang, patay ka na. Bakit mo dinalawa? Sinisiguro ko lang. Sergeant Sarmina, let's go!